Naman naman nga. Most probably kayo na lang dala dito kay nanay. Panganak man ni Lolo mo, di. 1948 pa. Nawara. Dito na sa GCG. Sige, kuan. Sige lang, te. Isa ka XS. Wala git sunod. Strek kayo diri ang kuan. Production manager. Kuha na si Liam. Ano? Udong, bayarin dong. Walay 14. Drop na lang. Wait lang. Wala pa na. 14 may wala. Oh, 14. Sama, Wala na po. sama. Ay, 12. Kasi kulang, ma'am. 1, 2, 3, 4. Ano yun? Oh, what a kid. Para mag-book sa una. Sariyan. Dili igang. Ha? Nakabalong ni Charlie. Volleyball ka, guys. First busy kasi sila, guys, ng mga t-shirt. Oh. Tabi na daak. Daak resort. Kisay na balik sa bangka. Kisay na balik. Nagway ko na balik. Ooh. Ako na baling bangka, God. Yan na raman to din na overreactor mga yan si Lord si Pepo iso. Yabo dyan to, wako na naog. Salaon. Ge, kana babay na sa atong vlog, babay. Dili kanang sani. Hi mga tita, ilang beach hugaw, likyuhan namo. Ano, wala giluan ay mo kung kariton, dito. Pangita Grey, kuya. Na dito? Pangita Grey ba? Mga tita. Magigil kayong kahugaw ba, no? Dami man. At least ka lang sa front lang ba? Hi mga tita, start nag-live yung tita. Which data cleaning? Sige, exercise ang mga Bod! Ang mga L. Sige. Double X. Amok si Silinda sa iyang anak. Kaya na targetan natin. Kaya na katargetan nga mga palit. Asya, siya ba na? Dam, dito po sa paingon. Go kay Dam. Wala, dili dito ante oy. Wala dito. Yan, ning na? Manukan man ko oy. Ano ilang balas kay dili puti, pagabot dito kay itom na. Ining abot ni mo anak video. Pero hindi man nandito kay balik sir. Sa bato magudang nagikan. Oh, dili. Na-bridge dress. Dili. Ano, na-bridge yan. Hindi na, sila naman nag-emo, anak. Na-bridge. Ayun, ano. Dili ay ang mga lights. Ano, Amerika? Attendance check. Wait lang.
Adam boy! Adam! Namula mo, Greg. Isa pag hindi ko kuya. Limpyo man siya din. Sa kuya na ako. Kuan ba? Limpyo daw siya? Limpyo daw kada ko niya. Pagkabuntag nagdala ko daw. Mami only daw. Mami, ang Ikaw kung Mami only. Naong ate kayo. Ang na daw mga anak dito sa Tingnan si ate si ano? Ate Sa imo, Adam.